Ang mga syudad nga sikat panahon sa Ginoo, sa iyang panahon o sa panahon adtong nila ni mga propeta pa before sa New Testament, mao'y gipanghisgutan nga malaglag kaning Babylonia, Jerusalem, kay mga example man ni sila sa kalibutan. Nya ang dinhi sa atong ebanghelyo, sa katapusan gyud ang kalibutan mismo mao gyoy magunob, laglagon, mahurot gyud og kabungkag. Gilingyay mong tupad ina, okay ra nimo mabungkag na ta. Mabungkag. Usas gihisgutan nganong nahimong mahitabo ang kapungot sa Ginoo tungod sa pagkamasinupakon sa tao. Kana bang kita na'y magbuot sa atong gustong buhaton, di na ta mananghid sa Ginoo. Di na mananghid sa pagpakolor sa buhok, kiskis anang kilay, paputi sa nawong, palaygit, vasectomy, change of gender, abortion, di na ta mananghid sa Ginoo. Di ba? Magbuot na ta. Nya kung magbuot na gani ta sa atong gusto, kaning kaulag, matod pa diri ang mga gamhanan, ang katunang mga negosyante, pasabot ang kwarta na, mao nay atong himuong gahom, mabungkag gyud ta. Karon gud ang atong nasod, tanawa gud na atong mga leader, pagsugod sa eleksyon, unity team sila. Karon mura nag-iring og iro. Ngano man? Tungod kay ang atong gitawag og unity team, tawhanon ra. Nya wa giapil ang Ginoo, ang Diyosnon nga mga hiyas, ang pagpaubos, ang pagpasaylo, ang pagantos para sa usag-usa, ang pagampo, ang kalimpyo nga way sala, siging sentro anang bisyo, kanana ang kwarta, gahom, dungog, away gyud. Mao na gani nay sentro sa atong kinabuhi ang dungog, ang kwarta, ang gahom, ang bisyo, ang katagbawan sa atong kaugalingon, bungkag gyud ta. Gilingiyay mong tupad. Naunsa ro'y sentro sa inyo, Ginoo o kwarta? Sige, pangutana. Unsa man gyud imong nabalak-an kaayo? Unsa may imong gikahingawaan kada adlaw? Ang imong pagampo o ang imong pangwarta? Ana. Og nahitabo gyud ang Babylonia nagunob, ang syudad sa Babylonia, ang Jerusalem hangtod karon gipanag-iya na sa mga way pagtuo. Hasta tong ilang templo sa Jerusalem nabungkag ito. Karon dili na ang mga Hudiyo mo'y tag-iyas templo, dili na ang mga magtotoo, ang mga wa na'y pagtuo sa ni Yahweh mao na'y tag-iya. Karon sad ang kalibutan gipanag-iya na sa mga negosyante. Ang very powerful karon sa kalibutan mao na ang mga rich and wealthy people. Ang dunay kwarta karon mao nay gamhanan, mao nay magbuot, magdiktar sa kalibutan. Kining atong mga billionaires mao nay nagdiktar sa kalibutan. Kining mga nasod nga nagduwa-duwa karon, nag-away-away, controlled na ni sa atong mga top billionaires in the world. Kwarta. Og padong na ta pagkagunob. Ug mao na kay ang kalibutan karon gi panguluhan naman sad sa kwarta, padong na gyud magunob na ang kalibutan. Sama nga ang ilang mga syudad sa una nangagunob tungod kay kwarta o gahom nga tawhanon mao na ilang sentro, ang kalibutan sad karon gidominar na sad sa mga kwartahan o mga gamhanan nga tawhanon, magunob na sad ni. Na karon unsa may hagit ni Kristo? Matud pa niya, inigsugod nagkahitabo niini kaning mga gubat, kagutom, mga linog, mga tsunami, kanang magpungasi ang mga balod, musugod na gani nagkahitabo og ang mga ilhanan dihas langit kanang moingon sila nga. Naay nabungkag nga planeta, unya ang kaniniang mga sa tawag ana kana mga debris niya, sa tawag ana kanang magkayo. Oh, mga kana bang mahog kuno nga ris kalibutan. Ya, kuyaw kuno kayo muigo nato. Oh, sabot ana nga magkayo na siya. Meteors, unsa na ilang ingon. Basta nana sugod na. Gani karon nanatay mga tao nga mga dato kayo nga nagsigig eksperimento, sakay ana mga space nga shuttles, mga rockets, mangadto na sa laing planeta, unya gaplano na nga maghimog bag-ong kalibutan. Karon ang ilang giestudyohan ang Mars. Kay ang kalibutan kuno hapit na mabungkag kay tungod aning naguba ng atong ozone layer, nanay climate change. Ana ang mga dato manglupad sila adto na sila sa Mars, magtukod og bag-o kunong kalibutan. Ingna makasakay ka tanang rocket, pangutan-a imong tupad. Pila kay plite anang rocket, no, para mamalhin ta ngadto sa Mars? Lisod gitag plite sa balhabal na magani. Napa manggani dinhi mangayo natog hinabang kay para plite siyang anak sa balhabal. Unsa na kag palit tag rocket kay mangadto tag buwan o unsa na kanang Mars? Dili na magsilbi oy. Dili magsilbi. Di gyud magsilbi kay dili ra biya ang kalibutan mo'y mabungkag matud pang Kristo. Ang mga planeta mo tipas sa ilang naandang agianan, bungkag gyud tibuok universo. Tungod kay wa na manato ilha ang Ginoo. Pero kitang niilas Ginoo matud pa ni Kristo, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Diri sa unang pagbasa, ang kalibutan nagunob, ang Jerusalem, ang Babylonia nagunob, apan didto sa langit nabati niya ang kagahob, nagdaig sa Ginoo. Dayga ang Dios, daygon ang Dios, ang labing gamhanan. Muna kita nga nagtuo pag Ginoo, nining kagubot karon sama ning kagubot sa atong nasod, ana na nagrally na na diha rong uban ni suporta og usa ka partido, usa ka opisyal nato nga ni kontra sa laing opisyal, sige silag dinautay aning social media, alingugngog kay paminawon. Wa gyoy naglantaw nga kung padayonon ning away mahugno man gid ni. Matod pa ni Kristo, ang pamilya nga mag-unay away mahugno, ang gingharian nga mag-unay away mahugno, ang nasod sad nga mag-unay away mahugno. Atong iampo nga makaamgo unta ning ato mga leaders nga dili ingnon ani pag-alagad ang nasod, dili ingnon ani pag panindot ang atong nasod pinaagi anang ilang away, kung dili pinaagi sa pagsinabtanay. Pulos man kita dunay depekto, pulos kita dunay gipamakak, pulos ta dunay mga sala. Magpasayloay, magdinawatay tas atong sala, dili magsigig tinulisukay. Gilingya imong tupad, practice practice eh. Ing nasugod karon, pasayloon na tika. Ing na. Sugod karon, pasayloon na gid tika. Ana, mao na isakto mga asawa ay mo pagsig tulisok anang inyong bana kay otro sad mong mga sad-an. Hilas biya ninyo. Kamosang mga ginikanan, siging tulisok anang inyong mga anak, otro sad mo mga buluyagon, mga sad-an. Na ingon gani ko ninyo, ari mo lingkod diri na naglingkod sa daplin, di gyud mo lingkod diri sa tunga. Mga badlungon gyud ta. Di ba? Ay anang mo supak man gyud kuno mo anag asa talingkod. Di ba? Bukid na lang gyud kay nas inyong buot. Kani example lang ni. Ni anay daghan din ni, nimba na ganita, masinupakon pa man gani. Unsa na katong way simba? Mao na kitang nanimba, musunod, obedience to God. Obedience. Dili nang pagsupak-supak. Kay makaguba na nato. Mao bitang duna tay pangulo sa simbahan, ang Santo Papa. Mao bitaw nga duna tay credo, kaya ang atong pangulo mao si Kristo, mao ang Ginoo. Aron dili ta mabungkag, kay kung dili na gani ta God-centered, human-centered na gani ta, bungkag gyud ning atong relasyon. So kinahanglan gyud God-centered. Mao na ingos Kristo, hangad sa langit. Diri sa atong tubag sa Salmo, unsa gito'y atong tubag sa Salmo? Naraha, bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa Kordero. Kinsa may gidapit sa kasal sa Kordero? Ang tanan nga nagtuos Ginoo. Lisod sa kay manapit kas dili nimo suod, no? Manapit ba mo kanang naamoy kasal, manapit mo nang wa ninyo mailhi? Ay, katong niila nimo, ang amag manapit ka niya sa niila pa gyud nimo, imo pa gyud tong siguroon kadtong mura bag suod-suod nimo. So kaning magsigig simba, kining nituo Ginoo, kita maoy dinapit sa Ginoo. Aron mo enjoy sa iyang bangkete. Kanang bangkete sa kasal, duna ba gud dihay kaguol? Naay kaguol diha? Wa oy, kalipay gid na. Pasabot di ay kitang nagtuos Ginoo, dapiton tas Ginoo sa iyang kalipay. Bisan pag murag mabungkag ang kalibutan, basta nagtuo lang tag Ginoo, malipayon ta. Taliwala nining kagubot karos kalibutan, gubat, kagutom, kamatay, ni asas atong nasod, kagubot, away, tuo ta Ginoo, malipayon ta. Di ta ma-stress. Pero muuban gani taning ilang duwa karon nga murag mga iring og iro. Kana bang murag sila ra gyud sakto. Sila ra gyud way sayop. Mag mao gani atong batasan. Way pag-angkunay, way pagpaubsanay, di kita katilaw sa bangkete sa kasal sa Kordero. Sige, last na lang lingi. Ingna, sugod karon di na ta magsupak-supak ha. Ingna. Ingna ba, na di na ta magsupak-supak. Nya honghongin ang mga masinupakon, ina ay na pagsupak-supak ha. Basin pag musimba kasunod adlaw ay na pagsupak-supak.